Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Happy Ramadan Karim kanyo, murah-murahan ing pag-ibadat sing kita nyo katante masinullah taala sarta mga yu kita nyo panjang umul kusugiwang kayo mulmawa mangmayan inamin pulang pag-amal ibadat tanyo, patang busong kita nyo sarta dihilan pa kita nyo pang mga tahun balik pa taon susungon di pag-ibadat nato papon pasintuan yung pangumulan nato. Jari niya mabaya ko shout out inamin nagparamar sin tarasulin way naraway ng computer sa nasin yari. Shout out kay mo tayo mga odi na intarasul kaya mauduan para ha mga way na ina lapaing ginawabaran ko sabab inakoy ni wayron na inama damikyan yung mga kamuay inama na shout out isab kanyo. Jari niya basahon ta intarasul ini. Bismillah intag na lapal kabtangan yari ang ni story tarasul daman. Maumusa magsandong ini na kalasahan bisan siya yadto na yukuman sintuhan. Bangbunalin suy-suy iban baita miyatay ina na mo masih kami bata-bata. Ya po na nagpalago kamo nagupiksa tuo kami magtay manghud ako makulang ingkya anak takna. Kay imanghod kurwa kambalin sila miyatay ina na mo nagdaraya-daya pa. In ako masipa sibi pangannalway pa ingkatan panauhi na yadto katumtuman di pa. Kain ya po inagipat inagpalasag kamo sabab imanghod kurwa masipa magdururo. Inaun na mo magpatug bangsa bumakaro ha istori iban hawaita kamo hiyapo. Inyama nakapikir nag-asawa siya nagbalik ing kami to magtay manghud na pulak palik. Inaun na muna mag-ayupot bang kami magtulik sawab hina na mo way na dahin di haray kay ya makahansul pangatayan. Ina na mo kalasahan sintuhan kauyampon ing kasilasan na mo di malawa iban pagtumtum. Hamot mo ina masina mo papagnanamon iban sinsium mo ka mo ina daran na mo paglawag-lawaon. Jari niya rito na intarasuliyad tubat biya mga aon payat tusugpat insyaAllah ang kita bukunda bisi karihilan tawag to magmaap ka mo sarta intarasul ini hipasampay ko to dhamin mga nagpara iban dahil si mga way inaama mahunit inway inaama karna bisan unupay namin dumatong kato wayron na tawakon ta atawa wayron na lingyon ta ang kanaing kita nyo aon pa ina atawa onama alasahon ta nyo ina ko ini dahil mga tayo mahod ko ito mga kasaba-saba na to shoutout kanyo mga tayo mahod ko sarta pihawa sintuhan yung pangumulan sing kita nyo katan. Jari niya dito na dyan tarasulyapan yung butong mamaid na ko halapal kasilasa wabillahi taufiq walidaya wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ramadan Karim ing kamuwi mga asong magbuka atau ubos na nagbuka na murah-murahan inamin mga pagbuka niyo at tatawain pagsalamatan niyo simpo asa pihawa sintuhan yung pangumulan sing kita nyo katan ibante masintuhan yung pag-ibadat niyo habulan ni magsukul.